Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban na napod kining atong tulumanon hatod kini kanato sa mayang kabubuton sa SED Marketing. Ako si Mr. Panyawan ug naanapod ang ato ang mga paghatag kaninyong mga impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kining atong lawas adunay mga hinagiban batok sa mga balatian. Sama sa naandan, kauban gyapon nato ang atong partner sa health nga maghatag og pagtabang kanato sa paghubad sa mga klase-klaseng mga balatian sa Sir John. Sir John, may adlaw na kanimo. Nato mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan? Sa atong mga kaigsunan nga kanunay nga nagalantaw sa ato ang mga broadcast, kaning atong partner mo kani magahubad sa ato ang mga klase-klaseng mga balatian, maghatag kanatong mga ideya kung unsay atong angayan nga mga pagabuhaton ilabi na gayon sa pagpakigbatok sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing, mga igala igzona, hikalimtan, dili ang ato ang mga produkto. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen, ang ato ang SED Panyawan with garlic, apilo sa ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, o usab kung hapla sa paghahisgutan na doon na kita SED Liniment Oil. And kung kape po ang atong paghahisgutan, mga igalang igsuon ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix. O kung mga sabon po, mga igalang igsuon nga makatabang sa pagpais-is, pagpaputi o paghatag og maayong pamanit, ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap o SED Celebrity Kojic Soap. O kana ang mga produktong herbal sa SED Marketing, aprobado sa BFAD, halal certified, and of course makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Bueno, Sir John, karong adlaw paghahisgutan nato kining mga epekto no sa mga pagtaas epekto sa atong lawas sa pagtaas sa ato ang bad cholesterol. Sayod man kita nga ang lawas nato adunay duha ka mga matang sa cholesterol, ang LDL ug ang HDL. Kining HDL mo kini siya murag makatabang no nga klaseng cholesterol sa atong lawas, mo na siyang gina-convert into energy. Apan kining LDL, kaning low density lipoprotein, mo kani ang hadlok og mura ba rin siya gisagara gyud nga makuha nato pinagi sa to ang mga pagkaon no og kaning to ang mga ginatawag nato nga pagkinabuhi. Hisgutan nato, Sir John, ang mga kasagaran nga mahitabo kung panalitan kita aduna kitay high cholesterol level. Ang mao nga matang sa disease, mga igalang ison, posibleng makahatag ka nato sa dinagko, seryoso og hadlok nga mga klase nga mga balatian. Susama sa heart disease, stroke ug uban pang mga klase sa mga problema. Ang high blood cholesterol mo na ginatawag nga lipid disorder or hyperlipidemia and hypercholesterolemia. Mo kini sila ang mga precise nga mga scientific terminologies ani niya. Matod pa nila kung ikaw aduna kay high cholesterol, lagmit nga makasinati kag pagpanakit sa imong dughan, adunay shortness of breathing or shortness of breath no, paglisod sa pagginhawa, adunay mga pain nga mabati nato ilabi na sa atong mga limbs, ilabi na kung kita kanunay naga-exercise. Aduna kita yellowish patches around sa atong mga mata, kanang ginatawag natong sansalasma. Ug usab aduna kita mga pagpanglipong, usahay makuyapan kita. Sa mga kalalaki na adunay problema sa erectile dysfunction and leg pain and cramps, posible po ang changes sa skin color or texture, ug usab slow healing no sa mga hubag-hubag ug mga ulcers, and kaning numbness and tingling sa ato ang mga extremities. Sir John, we would like to know more about ani nga problema sa ato ang kahimtang no. Kay daghan kayong mga Pinoy ang ako nagakahibaluan nga nagtaas ang number sa mga tao
aning mga naigo sa ginatawag nato nga pagtaas sa high cholesterol kon hypercholesterolemia, no. Pasabta kuno ko unsay mga mahitabo nga mga consequences kung taas kita og cholesterol, and unsa pay mga maayong mga pamaagi para makontrolar kini. Sir John? Sa pagsaka sa cholesterol sa lawas, sir, no. Dito sugod. Ang cholesterol kinahanglan sa atong lawas, no. Importante na siya na sangkap no sa sustansya nga aron nga ma-metabolize nato tong mga bitamina ug minerales nga makuha nato sa gulay o sa prutas, no. Kasaparan sa resistance, no, sa tong lawas. Kaduha, ang fat na gikanan sa cholesterol, makatabang na siya dito sa katong insulation, no, aron nga dili dayon katugnawon. Tungod sa fat deposit, no, deposition na deposit din na sa tong under sa tong skin, no, subcutaneous, makatabang na siya aron nga dili dayon katugnawon. And kana siya ng mga deposits, magamit ito siya as energy, no, pwedeng ma-convert into energy if ever nga natay in emergency cases na wala ta kakaon, no, nga kinahanglan og energy, no, kailangan nato og excess energy. So kana siya ang trabaho sa cholesterol sa tong lawas, and pagkaon sa tong utok, no, so naina na ng mga kuan. And if ever kung makadungog mo, no, sa science sa medical nga side o sa uban mga programa sa radyo, yun sila nga maayo ang cholesterol, tinuod na siya. Ang usa sa mga problema lang naman diya is ang sobrang cholesterol sa lawas, no. Sobra, anything na sobra din na sa tong lawas, mga-cause ni siya kanang kadaot, no. Labaw na kung ang ato ang taas nga klase sa cholesterol is katong low density lipoproteins. Ang kinaiya sa low density lipoproteins sama sa uban ng mga specific na mga LDLs, no, is katong kakayanan nga mopilit din na around sa ato ang mga kaugatan, no. So if ever man good, once nga mo dikit na siya din ha, magkaroon og plaque, no, magkaroon og sabay taga ng plaque, magkaroon og kanang bara, no, magkaroon og bara din na sa atong kaugatan. And kung imagine lang yun ninyo, no, ang ugat mura na siya tubo. And if ever ko imo nang sampungan ng tumoy sa tubo, di ba, pag mag-agas ang tubig, murag hose ba, pag imo ang sampungan, di ba, kusog paspas ang sirit sa tubig, same po na sa dugo, no. So adunay pag-rush out, no, sa dugo, no, pagdagayday kusog ang pagdagayday sa dugo din na sa atong kaugatan nga mahimong hinungdan nga later pwede una stroke. Sobra ka kusog sa tubig, no, sa dugo nga nagadagayday sa ugat, pwedeng matanggal tong mga plaque, matanggal tong mga nandikit na mga cholesterol. And kato siya, no, pwede to siyang ubara dito sa gagmayng mga ugat sa utok. And muna na siyang hinungdan sa katong tawag nato na accident, no, cardiovascular accident o cerebrovascular accident o CVA or kining stroke, no. So kana ano, if stroke lang istoryahan nato, daghan na siya kay utok naman na. So daghan ang maigo, no, ang paglihok, ang pag-istorya, no, ang memory, depende sa asa na lugar na damage tungod sa stroke. Ikaduha, ang katong problema sa kasing-kasing, no. Ang problema sa kasing-kasing, if ever nga paspas kay ang sirit sa dugo, no, or pagdagayday din na sa kaugatan, kinahanglan sab nga magdali ang atong kasing-kasing, no, magsigig pump. And if ever, no, moabot ang panahon nga kapuyon ang atong heart ug muundang sa kalit, mo na ginatawag ito na cardiac arrest, no, ni arrest ang siya sa yang function, ni undang siya sa yang function tungod na sa overload, no, kapoy ba, daghan trabaho, sigig pitik, and syempre, no, ato naman ang naisgutan diari perminting, no, nga gikan sa conception, pagpitik sa kasing-kasing sa quickening, magsige na nagpitik hantod mamatay ang tao. So una to na siya nga na senaryo sa tong kasing-kasing, no, nga always siyang gapitik, no, matulog, magmata, pitik sa perminti, and if ever dili ito siya tabangan tungod kay kusog ta mukaon sa mga pagkaon nga sobra o puno, no, sa ginatawag natong low density lipoproteins like mga saturated na fats, no, mga fast food, mga pagkaon nga kaning makita nato physically, makita nato na tambok, no, kana siya mismo, kana mga low density lipoproteins, kana siya, no, mo na yung makahinungdan sa pag-undang sa kasing-kasing.
Ang LDL o low density lipoprotein dagko ni siya ng mga subitaw gana mga molecules no sa mga fats na ma-deposit din sa ato ang mga kaugatan. Ang kalaban ni ana is ang high density lipoprotein. Sa high density pod kay modikit man na siya, ang HDL pod ang trabaho niya mo poy mutanggal niya dito yang birahon. Ayaw din na man na siya, ayaw din nagkatog dito ta padulong sa atay. Ana ang iyang trabaho sa HDL. So karon kining duha ka buok na LDL ug HDL ko tanaw na to tong laboratory result no kini atong lipid profile or lipid profile makita nato ang LDL ug HDL. Ang panganduyon ginato permente nga taas ang HDL. Okay, HDL o ang high density lipoprotein dili ang LDL. Pag nakita na nato nga taas ang LDL din ha no aduna tay puruhan o taas ang risgo nato sa mga cardiac diseases, stroke o guban pang mga sakit no. So kinahanglan nga tanaw nato din na uy taas ako ang LDL niya akong HDL gamay ra. So maningkamot ta mag-research ta unsaon nato nga mapataas atong HDL o mapababa nato ang ato ang low density lipoproteins. Sa mga kaigsunan nato da karon nga nagpaminaw and nagaatang kung unsay may mga maayong pagabuhaton kung ugaling mahibaluan nato nga taas kita og cholesterol sa lawas. Una niini kini ginatawag natong dietary changes no, pag-ilis sa pagkaon nato no sa atong mga klase sa mga ginakaon. I-reduce nato ang mga saturated ug mga trans fats mo gina importante. Ug magpili kita sa mga pagkaon nga taas sa mga bitamina ug sustansya susama sa mga green leafy vegetables. Okay? I-increase po nato ang atong fiber intake ug mag-choose kita og mga healthy fats no. Kaning mga unsaturated fats nga makita sa olive oil, sa avocados, nuts and seeds. And of course, i-consider nato ang fish rather than sa mga meat no. Importante po na. Number 2 ang atong weight management. Number 3 ang atong physical activity. Importante po na. And of course, ang atong ginatawag nga lifestyle factors nga posibleng makapataas sa ato ang paglapot sa atong mga dugo no. Kaning smoking, pagpanigarilyo, kaning alcohol no, ang usa sa mga makaingon nga problema. And kaning stress, dapat kabalutan mo manage sa atong stress. Makaapekto kini pod sa ato ang cholesterol level and sa ato ang healthy ways nga pagkinabuhi. And of course, kaning ginatawag natong get enough sleep. Dapat importante po nga natay enough sleep kay dapat po nga na pangapahulay no. And para sa tanan, kinang ginatawag natong regular exercise, a regular check-up. Importante po kayo nga kanunay tang mag-monitor sa ato ang panglawas kay wa ta kibalo kung unsay mga nahitabo kanato. Ang ato ang pagtumar sa ato ang SED Panyawan with garlic, usa kini kamatang sa kapsula sa SED Marketing nga adunay gahom sa panyawan, aduna kini siya ahos ug banaba. Kaning pagkakombinasyon sa panyawan ug ahos Sir John, napamatud-an kini siya nga aduna di kini paglimpyo sa ato ang mga LDL kon low density lipoprotein pinagi sa pagtangtang niini sa pagdikit niini sa mga walls sa ato ang mga ugat-ugat sa kalawasan. Ug usab para sa mga kadtong mga nangakipot na ang bangag sa ilahang mga kaugatan sa kasing-kasing no sa mga kanang mga atong mga ginatawag nga mga kaugatan. Kay pwede niyang hinluan kay nay power ang allicin nga naa sa ato ang ahos. Og napamatud-an nga kining allicin di ay dili lamang kay makahinlo kundi makamaintinar sa maayong kahimsog sa atong kasing-kasing. Kung maayong kahimsog ang atong kasing-kasing, maayong pagbomba niini sa atong dugo, maayo ang pag-flow sa circulation sa atong dugo. And diha na nga mga panahon nga mamahimo na itong mapakubsan ang atong ginatawag nga kolesterol sa atong kalawasan. Bueno Sir John, unsa pa may lain nilang mga angayang pagabuhaton para matabangan nato kining atong mga kaigsunan nga adunay pagtaas sa ilang cholesterol level? No na kabaluta kung pila ang ato ang level sa ato ang cholesterol sa atong lawas. Kinahanglan jud nga kung para sa atong edad na 30 na 40 no, saka sa edad no. Always remember yun ng yearly nga pagpa-check up no, pagpakuha sa dugo aron nga may balaan nato kung pila gyud ang baseline data no, mao nang ginatawag nato baseline, meaning unsa na ba ang level sa to ang cholesterol karon na inani kong edad no. And then dira magsugod ang management no. So kung taas ang LDL, so kinahanglan nato counteran nato na siya HDL no. So mangita tag mga pagkaon nga high source of HDL no, aron nga kay if ever yes sa content sa HDL. HDL pagtaas ng HDL
mukuan po na siya indirectly proportional, mubaba po ng LDL nimo tungod kay si HDL lagi katong to ganina mo na siya tumudala sa LDL murag ihan ang birahon ayo diha sa ugat ayo diha na dalawon niya dito padulong sa atay or sa alaing pang lugar no so kana siya Sir Rick no importante gid kaayo nga kabalo ka mismo sa imong kaugalingon dili magkarang magtumo nga wala man siguro ko ron wala lang ni or kuan lang ni siya. If ever, kung imong lifestyle is sedentary, kusog bukaon, kusog mo inom, may bisyo, importante gid kayo nga magpa-check up usa aron nga may bala nato unsa ang baseline data o diha nato sugdan ang management nimo dito. Narabat tayong mga kaigsunan, labi na kato mga dunay mga pangidaron na no nga mga gahi kay mga ulo. Kung kanus ang dapat tagaag pagtagad kay balo na may kay balo na may noon sila. Advice lang namo sa inyo ha. Have kana bang kinahanglan ta magkaroon og kanang mas broader ba mas lawak or hawak ang sabi tawag na mas lapad nga panghunahuna sa pagdeal sa ato ang mga kanang kinabuhi gumikan kay basig kita ra hinuon po'y magmahay pohon no gumikan lang kini sa ato ang mga problema sa ato ang pagdala sa atong kinabuhi. Bueno Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon nagapasalamat usab ko kanimo sa kahigayunan nga nakauban kita nining atong hugyawan sa Panyaw. Another chance na po no padayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni ato ang programa. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga aduna pay mga problema sa lawas timani kanunay mga igalay igsuon kung ikaw adunay mga hinagiban sa mga problema sa kalawasan or kinahanglan kang hinagiban sa imong kalawasan ania ang pagtabang namo gikan sa SED Marketing mga produktong napamatud-an nga aduna gyud resulta nga maayo sa atong mga kalawasan ang SED Panyawan Products gikan sa SED Marketing. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing Products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.